Igsoon timan ikini, atong bantayan ang atong mga sinultian, ang atong mga pinulungan ngadto sa tong isig katao, tungod kay ang atong mga sinultihan posible nga mao kanay mulaglag sa atong mga kinabuhi. Maningkamot kita igsoon nga ang atong mga sinultihan mahimo kining panag-ingnan ngadto sa uban. Atong timan-an sa kanunay igsoon nga hukman pagayod kita sa Ginoo inig abot sa panahon. Hukman ang atong masinultian ug ang atong binuhatan. Dili kita mosugot igsoon nga ang atong masinultian, ang atong nga binuhatan mao niya ang hinungdan nga kita mga laglag sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Kitang tanan mga niluwas na gayud ni Kristo. Busa atong hingpiton ang kaluwasan nga atong naangkon. Dili nato patuyangan ang atong mga hunahuna ug ang atong mga sinultian nga dili gayud maayo, na dili makapahimuot ngadto sa Ginoo. Labaw na nga dili makapahimuot ngadto sa kinabuhi sa uban, ug tungod diana mahimo kita nga kapandulan ug dili kita mahimo nga panag-ingnan. Panultihon 18 bersikulo 21. Ang imong isulti makaluwas o mulaglag sa kinabuhi. Busa kinahanglan nga dawaton mo ang sangputan sa imong gipanulti. Igsoon usbon ko, atong ampingan ang atong mga sinultian ngadto sa uban, tungod kay basig mao kanay hinungdan nga kitang tanan mga laglag. God bless sa tanan.